Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, dami ng gutom at natulala. Benting bigas, way ni gawas, nangapas mo. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, daghang krimen na ang gipang balita. Asa na mo, okay pa mo, mo'y ayo. Daghang nagproblema sa karon nga panahon na, isa na ang mga presyo palitunon, mahal na dili nagyud ni masabot. Daghan ang gabagot-bot, apan wa tay mahimo kay ila ang pagbuot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sabyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana mo, mahal pa sunod tuig giatay na gyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sabyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Nganong ing-animan atong kahimtang, hadlok na ang kalibutan, kriminal nagkadaghan, mga patay bisan asa, ang rapist nakadroga, paghawa ni Duterte ang adik gangisina. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sabyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana mo, mahal pa sunod tuig giatay na gyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sabyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod ana mo, mahal pa sunod tuig giatay na gyud ni karon. Ang pasalig gitulon, palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kaayo. Ang mga palaliton, nitaas na ang presyo karon. Oy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo. Samot kung makaparis kagway ayo. Oy kamong mga batan-on, pugi na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo, ay hana ang minyo-minyo, di lalim maminyog sayo. Samot kung way trabaho, hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay gi-interni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyo dili man taon kontes ni. Hala minyo ibirahi paspasi, kung
eskwela pa ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo. Samot kung makapares kagway ayo, uy kamong mga batan-on, pugi na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo ay hana ang minyo-minyo, di lalim maminyog sa'yo. Samot kung may trabaho, hala minyo ibirahi paspasi. Kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyoon dili man taon contest ni. Hala minyo ibirahi paspasi. Kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, dili man contest ni. Amiga kung way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya ug hangtod iyahang nadasmagan ang pensyonado, biyudong tiguwa, ug napadulong sa ilahang panag-ipon, ug iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lolo nagtisni-tisni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan, amiga ko nagmahay. Amiga kong way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya ug hangtod iyahang nadasmagan ang pensyonado, biyudong tiguwa, ug napadulong sa ilahang panag-ipon, ug iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lolo nagtisniti,
Tungod lang gyud sa tracking app, iya ang banana kurat. Kay nasaktan sa asawa, ang iya ang banat o agilamoy na. Iyang gibidyohan sila, aron klaro ang ebidensya. Nakita yun sa asawa, nga perting kumbate ug nag 69 pa. Unya naratol ang kirida, sa bintana nilayat na lang siya. Kabukot kay wanay sinina, kitabunan ang daguay niya. Ug matud pa sa asawa, mapremyuhan kung kinsay kanila. Nitago yun ang kirida, kay hadlok man sa kaisog sa asawa. Pagagnaw ang iya ang bana, kay namaligya sa kabtangan nila. Wara may ambag sa ilaha, kay tanan hinaguan sa asawa. Asawa perting sukoa, kay way po ang iyang bana. Annulment iyang i-file na, malipay na gyud to ang kirida. Kay gusto nga maka-second round pa, ug ang 69 favorite nila. Sa sunod kay mag-helicopter na. Ako nakakita og gwapang dalaga, puti iyang putis, pertig yung hamisa. Ang iyahang abil, perting nga kapula, taas iyang buhok, nindot pod og mata. Kung maglakaw siya, pertig yung seksiha, sa pahiyong niya mainlove ka. Apan ako nakurat sa iyang kagwapa, kay lady boy man di ay siya. Dili ko katuo sa iyang gisulti, kay sexing tan-awon murag yun og bayi. Mailad yun niya ang mga lalaki, ma-insecure niya ang mga babayi. Pagmodel og barog, lawas niya bigot. Kung maglakaw, I love you pang sampot. Ikaw yun malingaw sa iyang pasiaw, sa kasipat way makalabaw. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha, basin unyag ikugana siya. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha, basin unyag ikugana siya. Pero makabilib ang ilang diskarte, mangita og raket aron lang mabuhi. Bisag unsang trabaho sila gyud magpugi, bisag gamayng sweldo dili gyud mo pili. Daghan og talento dili magpapildi, ayaw sila og bugal-bugali. Nagkadaghan sila ang bayot nga gwapa, ang mga sexy nagkalat na. Siya si lady boy ang baying ikugan, mailad ka kung dili nimo tutukan.
Trending na pod karon, nakalat na gyud in taon. Nasuko ang bayot sa waiter, kay gitawag ra daw siya og sir. Gipatindog duha ka oras, ipakaulaw ang taon sa hilas. Daghan ang nitaas ang kilay, ni anting nga naay lagay. Gidumog na karon mga comment section. Ang mga netizens puro kalagot ang gi-comment. Daghang nidapig sa waiter, giayog bash noon si sir. Gitawag na lang siyag angkol sa mga basher. Hi sir. Bati kaayo batasan, para waiter pakaulawan. Pwede man untag istoryahan, pero untag i-private lang. Ang ato ang naandan, customer is always right man. Pero not all the times, palihog lang, ayaw gamit ang pagkagamhanan. Pagmatngon na angkol, aron di ka mahasol. Dawat ang kamatuoran, nagianak ang ikugan. Ang imuhang kaubanan, sila taon gihirasan. Kay barako kayo kag nawong puryaga lang. May gani kay gitahod pa ka, bisag ikugan. Puso na karon, babae nga bigaon, ang bana sa uban gusto niya nga ilugon. Gasigig paduding para siya mapansin, bisan pagtiguang dalira siyang mahalin. Kanipong mga laki dagko kaayog ngisi, basta makakita gapapuok nga babae. Unya kong tintalon, magpatintal po dayon, wag gahon na huna sa ila ang karelasyon. Ang babae nga bigaon, gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon, bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon, piliyon ng dagkog datong. Ang mga bigaon, baga nagyud og nawong, bisan di iyang laki patakarag pangangkon. Kabalong pamilyado ay balibad lahos largo, anak ang apektado sa pagkabigaon ninyo. Ang babae nga bigaon, gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon, bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon, piliyon ng dagkog datong. Kitang mga asawa, kumbati gyud pagwapa, ipakita nato nga kitay mas gwapa nila. Palanggaon ang bana, ipabati atong gugma, aron di mapulihan sa bigaon nga pagkahakuga. Ang babae nga bigaon,
niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya og tasa para mga pinadayo. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Dikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. O kinabuhi, yugyugom di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Inigmata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya og tasa para mga pinadayon. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Gikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. O kinabuhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang gana niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. O kinabuhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Hapit naman di ay ang eleksyon, manggawas na pod ang mga bot-boton. Tanang mga tao ngisihan na og lamanuhon. Manguta na dayon kung unsay problema. Ilaron rata sa tag 50 para ilang ngalan ang isulat sa balota. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Maayo kaayo mo diskurso, aron ang mga tao gyud mo tuo. Lugar mo asenso, pero binutbot radi ay to. Lamano dito, lamano dire, pakapinan pata og tag 20. Dako kayog ngisi
ang butiti wa gabae. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili nakaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Daghan kaayo nga politiko, mag-ilugayod sila sa pwesto. Daghan kayo plano, mga planong walay klaro. Ug pagkakaron midaog na, inigduol na to dili nakaila. Ang ilang mga saad nawala na ug gikalimtan ra. Ang ilang mga plano way natuman bisag usa. Siya nagproblema kung asa na iyang bana. Kunta kun dili na lahi na ang iyang duda, dili na siya mahimutang gasakit iyang dughan. Kay ang bana tuas lain nagrapapampam, rapapampampam, rapapapapampam. Perti niyang hilak sakit iyang dughan, rapapampampam, rapapapapampam. Bana nang itaglaing lami para tilawan ingon iyang bana. Please forgive me, dili na mausab, promise ikaw ragyod lagi. Nasagpaan siya sa wala, nasagpaan siya sa tuo. Nya ni sumbong ang asawa kay Rafi Tulfo. Rapapampampam, rapapapapampam. Wana hadlok iyang bana, pangising-ngisi lang. Rapapampampam, rapapapapampam. Pagkasunod bulan tuan na pud nasakpan. Hala na